Good morning guys. Apit na nito. So, magandang taron sa tuang kinilaw. Luto na kayo guys Guys, kinilaw guys. Ah. Wow. Kumuta guys Timuha mo na guys. Kumuta ba? Kabukid. Tara, birahin na ito ni. Kabukid. Kinilaw tayo. Mukbang tayo nito guys. Kabukid. Tara, bira na. Kabukid, bira na. Tikman natin yung sabaw. Yan na ito. Tikman natin.